Na dito? Ah. Ah. Good morning, Cebu Ice Park. Yes. Oh. Ha? Nga naman? Na? Ato sa tasapan. Dili ko kaon. Ay, nasa kaon eh. Wala man ko cash doon eh. Oh. Pwede kayo ihip ko. Ha? Ato ta sa UC nga sport something. Agi ta dito. Ihip ko. Oh, wait lang ha. Nahan. May na dyan sa unahan lang. Park ko man eh. Dire ko mag-walking. Yung na kay ka? Nahan na nga. Kani. Dire man ta sa una. Perfect body with a perfect smile. Harap ko smile. Okay, arita sa Apas. Lusot. Oh, chicken. Papahiyan na rin. Unahan. La UC. Uh-oh. Wala. Magnum Sports Complex. Ah, basta ko nang Magnum Sports Complex. Bago na. Dagang gym. Magnum ang Sports Complex. Muna ang bagong update sa Barangay Apas. Ay sa unahan pang Apas School. Ang gamayng dan. Construct na din. Construct ng gamayng dan. Dili to balay sa unang kasin sa akong dati. Oh, auntie sa akong dati. Naapas, wanay balay. Pero daghan kay nap. Ano? Apas. No, nawa na diri. Balay, ba ng mga balay. Sa una rin ang balay diri. Sorry. Ibaong. Nakaantin ako. Sarang barangay apa? Barang
Apas Barangay School. School sa hapit na Igliko. Dako man siya na building. Thank you. Okay. Only IT4 Apas. Tara. Dara ng Apas Elementary School. Oh. Kana Sam, kanang na yellow. Kanang building ko kanang kani mo na. Kani school na ni. School na sad ni. Oh. Tara. Awa, Camp Lapu-Lapu Elementary School. Apas. Kani. Camp kana school bro. Muna school. Ya kani Apas National High School ni. Muna elementary, muna high school. Diba? High school ni Miguel. Bigger. Kumoto. Pero old house na Dito. siya. Kung kabaw sa yung room. Pero dito yung school. Old na to sila. Ma-old. Dili na, mulusot na ni. Kabaw asa, lusot. Ha? Tanawa, surprise. Layo pa. Ano yung apat? Lower Apas Lakentra dito. Hindi ba kung wonder? Asa na ni? May isa ka battery. Asa na ni Sam? Na, Ulo, katulto lagi ka. akan siya makawawan ko. Mindset. Dati. Tawa. May isa ka battery na ano. Abot na Miss Country Mall, guys. So, moto ato short trip sa IT Park, Apas, Country Mall.